Hosea 7. Sa dihang ayuhon og pauswagon ko na usab ang Israel, ang akong makita mao lamang ang pagkadaotan sa Ephraim, ug ang daotang binuhatan sa Samaria. Nang limbong sila, nangawat diha sa kabalayan ug nanulis dito sa gawas. Wala nila damha nga hinumduman ko ang tanan nilang daotang buhat. Karon gilibutan sila sa daotan nilang binuhatan og nasayod ako niini. Ang Ginoo miingon, nalimbungan nila ang hari ug ang mga kadagkuan nadala sa ilang pagpanglingla. Maluibon silang tanan, sama sa hudno nga init kaayo ug dili na kinahanglang sugnuran pa. Sukad sa pagmasa sa harina hangtod nga kini motubo. Sa dihang naghimog kasaulugan ang hari, nangahubog ang mga kadagkuan. Nakighugoy-hugoy siya sa mga mayobiton. Sama sa hudno nagdilaab ang ilang kasing-kasing sa laraw nga daotan. Sa tibok gabii nagbaga ang ilang kasuko o sa pagkabuntag musilaog kini. Init silang tanan daw hudno o gilamoy nila ang ilang mga pangulo. Nangapukan ang tanan nilang hari o walay usa kanila nga misangpit kanako. Ang Ginoo miingon, ang katawhan sa Ephraim sama sa pan nga katunga ray naluto. Nagsalig sila sa mga nasod nga naglibot kanila. Wala sila makaamgo nga ang ilang pagsalig sa mga langyaw, nakaut-ut sa ilang kusog. Inihap na lamang ang ilang mga adlaw, apan wala sila masayod niini. Ang pagkamapahitason sa katawhan sa Israel, nagsaksi bato kanila, apan wala sila mangita o mobalik kanako ang Ginoo nga ilang Dios. Sama sa salampati ang Ephraim hungog ug walay buot. Nagpakitabang siya sa Ehipto unya midangop sa Assyria. Inigpanglakat nila, taktakan ko sila sa akong pukot, dakpon ko sila sama sa mga langgam. Kastigoon ko sila tungod sa daotan nilang binuhatan. Alaot sila kay mibulag man kanako. Laglagon ko sila kay misupil man kanako. Buot ko silang luwason apan nanulti silang bakak batok kanako. Dili kinasingkasing ang ilang pagsangpit kanako, apan nagminatay sila sa ilang higdaanan. Sama sa ubang tao nga wala mo ila kanako, gisamad samara nila ang ilang kaugalingon, inigpangayo nilang pagkaon og bino, o pagkamasupilon gayud nila, bisag gibansay o gilig-on ko ang ilang mga bukton, naglaraw gihapon sila daotan, batok kanako, midangop sila sa mga Dios-Dios, sama sila sa pana nga misumbalik, mga matay sa espada ang ilang mga kadagkuan, kay mapahitas-on man silang sinutihan, kataw-an sila sa mga Ehiptohanon.